Ay, mga katik-tik, manaag mo dito sa Baganga kay mga ligo daw. Mauna amo mga kuyo, kana sila o kasi sa kana sa dito. Ngadto na mi mga katik-tik. Andar na, diyo to Baganga. A few moments later. Ay mga katik-tik kan hunong isa mi kay nangihi, nagtabi lang ni ang mga kanya kay. Ay, paano ko kapun? Ay mga katik-tik, di anami diri sa liwag-wag. Oh, sana ya, oh, sus, labi sa tubig mga katik-tik. Gila, dito mo pen. Tiyo, hindi siya paliguan. Ay, ano na siya kaayo. Oh, hindi na siya paliguan. Dati nangaligaw na dire. Nag-zipline pa sila dodoy diya. Ah, dari ato bang dari inahan? Ah, sige na ka lang. Picture gabi. Dali, tayo mga katik-tik, murang problema mo lang. Oh, hindi na siya paliguan. Dati paliguan ni. Dito din mo sa ibabaw. Dito din mo sa ibabaw. Hindi na ipakain tubig. Pero mango, dili na. Kasi sa ipakain tubig. Ay, mga katik-tik, inabot na jud ni sa Baganga. sa Baganga. Hi guys, nalamig diri. Oh, manguha tag baso niya, manguha tag share. Kaya makahubak.
We're here at Cairo Beach, so we have here our very own Lola Wending Lo. Hoy, Grabe dili kaayo. mag-vlogger ta ay magano ta kay. Musira detag inani. Ayo Ito na si na Aying. videos. Dili ko mapil. Isa pa, ang mga katiktik mo istorya ang tanda sa ko kay kuan ka nang makapoy pagikan sa ko nang mura maging puro pa mga tuhod ba. Lingkod sa ko. Mo ibo ta na mo sa gilid din. Dili mo. Lami diri mo katiktik sa ang balat. Wag. Katag pala ito sa wang. Kay! White. Yung abay siguro hunas ari permanente man siguro tao. Oh, natira kita mo kanang ana nakadak lagi. Dila. Ito din. Dahil na, itong nakuha na sa lipay na yung kutsara. Duk. Mga katiktik ko man namin pagpangaon. Kanang murag busog na. Ang kuha na kaong pagbiko. So, kumusta man ang place, Lola Wending? Okay na ba ang place, Lola Wending? Okay. Ayo, gabo. Okay na ba ang biyahe? Okay, gabo. Bisag na. Iko ko tuhod. Ha? So, lali na mga lumalim na lang niya. Ay, Kaya rin na? pa ka makalimot sa trabaho. Ako makalimot mapagmag... Dili niya mabiyaan niya. Kay wala may mo ano. Dili sila mo tungod, di ko uban. Kaya nga no, May umandam. Hindi mo sugot. di na lang ko mo uban. Di po sila manugod. Di na ko mo uban, di na lang na. Ang bibigit ko po natin yung sakit. Maya? Nanuot kami. Mas panit. Nanguot kami. Malami ay. Guys, ang tuloy mo. Ikon sa di nang hatag sa iro mao. May hatag ang bakla. Gwapo ang buwan sa dagat kay na ay bayo dag dili ko dagko kayo. Una na mga bata nangaligo na. Na. Hunas na siguro ni kinungan naman mga bato. Diri mo hunas. May bato diri. Taon ni bisig na ng lalo. Dito siguro dili na pagtuan to kay law mo itong naanay mga ulo-ulo. Wala. Ito, tapilwer na rin hindi. Pero daw lang lingingi. Hindi marinig ko. Ano pa kaning murag mga kakanin yata. Lisan eh. Mo ni? Dili, gibutang mo na dito sa bag na ano naman siya. Ano naman chef? Chef Gege. Pagkatangaan na, palitan nga.
Nana, gini paminta daan. Ah, sige Lindron. Ambot ay. Kay nana lagi ni paminta daan. Ikaw yun Halas eh. ko ulang kuya ninyo. Ilawid daw. Ilawi daw. Wait, di. Ano pa kayo? Ha? Kasi gani. Nagtubig na na iyang dito. Yun na. Ito yun na, hi mga katiktik kay kalulawinding mani. Ha? Dula. Dulaan daw niya. Wala, uy. Ako rin mangita, uy. Wala, uy. Alipit. Pag nara ang hartesta, nagpahuway na ang hartesta. Magigda-higda sa ako. Kay mubangon ra ko ron taod-taod pahunat sa buko-buko. Kaya dali lang akong kanon ang balon. Ayaw Ano na. dia? Kanya na. Mabalik ra ko te ha. Di ara nang magnolia te. Dagan pa ko dito te. Ha? Dagan pa ko dito. Unsa? Dili na mo di pagamit ni Papa ang oven. Ayun na. Okay na, kay. Hindi na itong all purpose ka. Hatag na ko ng tay-tay. Yan na. Basi na pa mo yung Kuan. Oh, may pansug ba man? Inasal daw, sunog ba? Oh, yata ka Jeffrey man. Ayaw na magsala ko kami nagdalag kuan. Lagi ang mga bat wala kay nagdalo kung kinsay na. Dapat tingin lagi natin. Pwede, ang sarap. Te, sa pitsin na ba? Pero wala mang picture. Day, yatag na kang kakay. Ayun na, uy. Anak niya, anak ng balon, oh. Upat ba sila? Oh, ano ra ba sila? Dili na ba sa Dublin? Nalukot ko Ah, sila diyon? Ade? siya. Silang tulo, silang kupat siya. Ade? Okay na. Masarang si Gabi. Ah, wala gani. Ibabaw ra. Okay, Ate ba?
Tilikod lang, tilikod. Malikod na lang kung... Another set. Ano Si ate, naka-ate. kung mapil itong isa, napa-isa, reserve Oh, ba oy, yan? ang isa, Te, asa lighter, te, be? oy, Make some noise. Ay na lang, nana. Mac! Kada kay Oh, yeah, yeah. Liter na, liter. Go. Bloom. En, ang mga bata, En! Lahat ako kayo. Diyan! Diri po pa, diri, diri! Daga! Ibutang ang pala dito. Tugnawa mo na. Itapok lang ng gamang niya na kay ulan pa. Naman to ganiya diha. Oh, sa pansin ako asa nag-adto. Ano ka pa nung uli sa inyo? O, saya tanan hapak. Budakan mag-siyang kuan. Ay mga katiktik na ay magbatambag. Unsa man imo matambag sa mga
May plano, magminyo na eh. Maedad na mo, 25, ano na mga edad. Ang akong tabag, maya naman po na iminyo ang 25, kaya ako ganit nagminyo 18. Kanya, pagpunta kayo, buutan man kang imong pamanhunon, ikaw po buutan, hindi magkasinabot yun mo. Unya, usahay mo, tukar man akong pagkamaldita. Na ayaw pagtukan-tukan. Ang maldita ang isa. Oo, maingang bitas yung katlo na kasapare. Kung kayo ang isa, tubig ang isa. Kung ang bana kayo, ang asawa tubig. Ang asawa mo ay kayo, ang bana mo ay tubig. Kaya magilaag man ang puno kayo. Nya, unsa man mo experience diri la sa Cairo Diri sa Beach? dagat. Diri sa dagat. Maayo dyan kaayo. Lami ko sana ibalik-balik kung dili pala dyan. Ah, diri na lang kapuyo. Layo na Diri na lang kaayo. kapuyo. Patukuran tinggal kuko niya. Kung dili lang layo, no? Kung di lang layo, Hindi lang layo. lamay dire. Sa una sa diya ako sa Baganga. Daga pa magdang dyan sa mga Daga pa, daga. Oh, Minyo na pero kami. abot mo Uy, siya kung diha. pa ba siya kaning virgin pa ba siya? Ay, Siya, siga kay. na. Karang ano jud ba? Pa sila na ano jud. Bawal lang silang tapad pa. Uy, pareha bitaw sa una magbinyo ka ng kuan nga. Dili magtapad, unya ra ko anak. Sa unang panahon, bawal diya. Tatlo na kay. Diya bitaw gikasal sa amo ah. Pero bihira na kay naron. Oo gani, naguna-una naman uban unta. Na, Awahin na day ko la. lagaak mo ora pag nang kana. Payaw nga gilokat. Nya, mabuak na gid akong panubigon la. Buat na yun. Ang pagapaga sa uto. Invite tong di ka sa akong kasal hapon. Pohon. Asa man sa katra? Dire. Davao sa Davao. Adol Ador na ka kayo. Oh. Hindi nagkakapuyan mo biyahe. Ah, Davao na sila ron? Ah, okay. Away yung problema. Puno makakawa. Ang imong pamanhon ng taga. Dire taga Davao. Taga Zamboanga. Sa Bacano. Ah, sa Bacano, mga gwapo din sa Bacano, gwapa. Last time sa lumbi kay ano. Ikaw ba pa man ka? Hala, Gani, gwapo. Napauna pa Pwede yan. din sa Bacano. Iyam na igagaw. ako ning Ah, di, May ano yan pamanunon. Iyam na Ah, igagaw. di, mga gwapo. Sa tubig. Di ba napay card ano ba? sa Manila, Siman la unsa may Ay, kakutahan na ka. Ayaw lang ka mo dala. Pero naamay uban siman. Magkalo-kalo. Na, Ang bibi. naamay uban siman. Unya, nabilin ang asawa. Unya, lain siman na po ang giikuan. Ang bana na narabaw dito niya, lain siman na sa patay. ayaw. Siyempre, wala pa man siya makakuan ko lirin. Nadoy ko. Danang, kung magkuan na mo, imong kanon ang alok-palok. Ikakunin mo. Mo anak magkagutom. Mura bitaw anang nahulma ng ice. Kaya mo tagpitil, di ba na ay nahulma? Kagita yung ana-anahan. Tun mo tapos 129 kagirin. Grabe, 120. Lagi. Magkasunod. Ako bisag namatay to si Delphin. Ako ba na? Wa ko magmahay katanan ako magsuwito. Posisyon. Expert day ka la. Oh, posisyon. Ang posisyon, 69 ka posisyon. Kunya ka nang agianan sa ihi na anak raman. Bira sa ubos bira. May tao po ba nila? Ah. Bata pa magsuwito. Ngayon magminyo kay Iyam na. Sunod, dalhan na si Matulog Wako. na mo, ha? Tama na, ugma na po. no, si Yan na ako kuya pa nga. Labing na si Lola nga kasabaan ko niya. Ganahan siya makasabaan. Sunod, Dogay na mo na una tweet na kasi na ya dogay na mo. 3 years la. Dogay na sinakit ni mo. Sige lagi likay-likay sa Siman. Sa Siman noon na. Panulog yapon. Oo. Siman na akong papa. Katong dako diha. Okay mo papatiman na. Siman. Natigay na mong naghanagan. Bila man mo magsaon. Buharan mi kay mama.
namatay ako mga Dili, galang trapo Bago yun. siya that anniversary atong January 11. Yan, nalang trapo. Ah, sige, trapo. Bata pa to? 21? 22. Babay. Undangan niya galit ang sigarilyo. Naayaw na lang dito, undangin lang. Dua kalasan kada. Dago mga 20 na sila. Galit lang, galit. Galit na, nagalitan yung lawas lang. Bata pa, babae. Mga person, gipanggutom na. Panggutom na mga person, wala ang second day. Ano yung view? Dito sa pagliguan nila. Ano mo siya? Kami grabe mo ng talagatang. Pero naligo ang gapon si Dion. Mag-see. Ano nagkaon? Natulog ka? Natulog ka? Ano na gina sa ni Rosemary ba? Lapo. Ano sa siya ang kanyang ginagamit? Tawa kasi ang pangalan. Ang iyang pangalan. Diretso naman lang na iya. Naligo pala siya. Bangke ba? Niya. Kaya na ibayod. Ay, kanong taka na mawala. Uy, may edad ko. Yeah. Mura ka kandik ko sa kuligaw. Kagwapa naman sa mga artista karon. Ay, iba po kay daghan ba yan magpa-picture na ron? Basta man ay magibutang sa imong face, Lola Wendy. Pata na dyan kong winding. Glory. Diba sa man eh, isa ang product. Pangalan. Kayo go, kaya koga. Kaya koga. Hindi ka tagaan ni Rosemary alam ba? Kanina naman po na sa ikuan. Karo. Basta kay naay iya katapusan. Kaya koga. Kaya ko. Ha? Kagaya ko. Oo. Kagaya ko. Or kaya mo ta. Kaya kan. Barley. Hi mga katiktik, nangaligo namin. Nangaligo namin kay Ruby. Sabi kayo mga katiktik kay puti. Sa in-English maka white sun. Una dagan ni, nangaligo mi ugong kay mangulit na rin mami unya. Dagan. Dili ta makakuan dito kay malambat sa bayo kay ayo. Kuan ko kay nagpadaplin sa ko kay basin mahunas na ni. Mga mga kaubanan nato oh. Ang windeng. Black dress, akong birthday o kamong ano.
birthday Jale. Oh. Net. Anniversary Jale og Dodong. 21. Ang 21 na kami, te. 21 ka Ted. 20 years ang ilang pag-ipon. 21. 21. Ni usap mo na inday nga sige naman siya. Siya yun lang. 21 ang ilang katuig pa nag-ipon nila. Pagkanaw po niya sa kalo-kalo. 21 ako katuig. Maot siya. Ang pagtanaw po niya sa agianan. 21 po katuig siyang lumili. Lami, kaayo din yung mga katik-tik. Mga katik-tik, din mo kaligo sa Cairo Beach. Ang tag-iya po, dua pa kaayo. Si Kai Kubero. Kami Kubero sa Surigao. Mauna ang tag-iya. Gwapo kaayo mga katik-tik. Ang pagkantahon po di mo makatog mo. Ay, naman Kai. Wala pa. Wala ba yun? Wala na. Happy birthday, Sis Johnny! And happy anniversary for tomorrow's event. Say goodbye to outdated and siloed data. Supermetric. Easy to use. You don't have to be a data analyst to use your data effectively. Check. The right tool for every role. Check. For data analysts, scalable data warehouse solutions. Test mic 1, 2. Oh, nakita ko may ano na yan ha? Pag-ibig ay saya. Kumbaga sa isa't isa'y kailangan. Kamalaw. Nako. Pwede yan, sa ilo. Button! Yan, sa ilo. Akan tara mana. Asaway! A few moments later. Mga katik-tik, tanghipos namin kay mag-guan ni manguli namin. Karong taon-taon. Sibukan lagi daw ni sa ilalong sa bahay. Juan, dong, ang damay ng mga bag dito. Ano na ta? Iyatong mga tuwalya, mga basa. Ayan na namin. Iipon ratong basa. Na ako silog pinito sa gawas. Tingkoy sa pulo sa atong mga basa. Wala kay tapos. Ay, ayun. Gani ba? Doon ni among istihan, ikatulugan. Mauni nga kwarto. Mga katik-tik, magbulag-bulag nami ang uban sa Davao. Kami mauli sa Dalaingon. Larga na ang uban. Bye-bye!
Bye.